Daghang mga tawo nga nagtuo nga kung daghan sila og kwarta, malinawon sila. Daghan pong mga tawo nga nagtuo nga kung wala kay kwarta, mao ni makagubot sa pamilya. Pero niini nga sambingay hisgutan nato ang pinakadakong rason o hinungdan kung ano ang tawo wala gyud kalipay, dili malinawon og walay kalipay. So kini nga sambingay para mas masabtan nato inani ang senaryo. Dunay usa ka pobre nga nakasilingan siya og bilyonaryo. In short, balin dato kayo ang iyang silingan. Pero katong iyang silingan nga dato, wala gayoy kinatulgan nga maayo tungod sa nagpangulba siya sa kadaghan niya og kwarta basin og mahuna-hunaan siya sa mga drug addict o sa mga tulisan nga tulison siya or patyon siya. Samantalang kining pobre nga wa gyud kaayoy kwarta, nindot kaayo ang pagkatulog ug wala gayoy kabalaka ug kanunay nga malipayon bisan og wala siya'y daghang salapi nga ikagarantiya. So niabot sa time nga ang usa ka dato na inganyo siya sa kinabuhi sa usa ka pobre. Nagtan-aw siya nga ako dato pero ani ako aning puno sa kabalaka ug daghang negatibong hunahuna tungod sa kadaghang kwarta. Pero samantalang nakita nako ning maong kabus o pobre nga akong silingan, malipayon ug nakita nako nga wa siya kabalaka. And dunay usa ka higayon nga iyang giadto kining maong kabus ug iyang gihatagan, iyang gipasaligan nga iyang hatagan og kwarta. In short, gihatagan niya og 1 million. Karon sa dihang naangko na ning 1 million sa usa ka taong kabus kay wa gud taon maka kupot og inana kadako nga kwarta. Samtang pagagabi, pagkadawat niya ng adlaw, pagagabi, dili siya katulog. Tablaw siya guna-una nga kadakua sa maong kwarta. And first time ko nakakupot ini nga kwarta. Nya, sige siya huna-huna, hambot na abot alas 12, alauna, wala siya tulog. Kay huna-huna siya, unsa man puy akong paliton, unsa man puy ako ang tukuron. What if, saya nang huna-huna, what if, makita sa mga ubang silingan namo nga, nikalitra ko og kadato or nakita nila nga, this amang ko ka kwarta, nganong nakapatukod ko o nganong nakapalit ko. Basin mapangutana unya ko ug hain ko aning mga kwarta. So muna sige niyang ginauna hangtod nga wala say tulog na ugmaan na lang siya, wa gud say tulog kay nabalaka po siya. What if kawaton ang 1 million nga gihatag sa silingan niya. Okay, so ang yang gihimo igsuon is pagkaugma iya kining gikuha ang katong 1 million ug iya kining gidala sa naghatag niya. Ug giingnan niya nga, "Sir, pwede ba nga akong iuli kining 1 million nimo tungod kay kagabi na experience na ako nga wa gyud ko'y kinatulgan tungod aning kwarta." Okay, so ikaw lay gunit ani sir kung mahimo pagkaon lang ako So muto nga gihatag niya ang 1 million balik unya ihatagan po siya pagkaon sa maong bilyonaryo. O tuod man pagkagabi pagkatulong niya, peaceful na yang una-una. Wala na siya una-unaon nga say masultis mga silingan, di na siya mabalaka nga masin niya kawaton tong yang 1 million. So nindot kayo ang kinatulgan, peaceful kayo ang yang una-una. Sa laing bahin ang dato, wala gyoy mayo nga una-una og punos kabalaka. Okay, so dinilang takutob sa tong sambingay. Kini maong sambingay do na tay lison nga makuha nini. Nga kung dili ka kontento sa bisan unsay anaa kanimo, dili gyud ka malipayon nga pagkatawo ug puno gyud ka sa kabalaka. Matud pas unang Timoteo 6:10 nga adunay mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang huna-huna nga masapian, nahiagom hinuon sa nagkalaing-laing kasub-anan sa kinabuhi ug kagul-anan ug matud pa nahimulag hinuon sila sa pagtuo. Ang kwarta gamit kayo nato.
ang bahandi gamit kayo nato. Pero kung ang bahandi naangko nato sa paagi nga wala kitay time sa Ginoo, maghatag kini nato og daghang kasub-anan og daghang kagul-anan. Daghang alatubangon nato nga kasamok og problema tungod sa bahandi. Munang careful ta og dili nato in mindset nga kung daghan akong kwarta malipayon na among pamilya. Dili ka na tinuod. Kay ang tinuod nga kalipay naa sa pagkuntinto. Kung unsay madawat nimo nga wala nimo makita sa ubang tawo, kung kuntinto gyud ka sa imong nadawat nga gihatag sa Ginoo, then maghatag kina og peace sa imong huna-huna. Wala kay kabalaka. Apan kung doon na kay kasina, ganahan kang makaangkon og dagkong mga butang, tungod kay nakaangkon pud sila, careful ta diyang dapita, kay mo ni hinungdan nga daghang nahimulag sa pagtuo og nahiagom sila sa daghang mga kabalaka o kagul-anan sa kinabuhi. Okay? Ang tinuod nga kalinaw naa sa presensya sa Ginoo, wala sa bahandi, wala sa kwarta. Kung nangandoy ta og kalinaw, daghang mga pamilya karon nga samok kayo sila kay matud pa nila tungod kay walay kwarta. Na matingala ka nga daghang nagproblemang pamilya samok kuno kay wala sila'y kwarta kaayo. Pero sa laing bahin po, doon na po yung mga dato nga makayon ka. Dato naman ta sila pero mas gubot pa manoon ang ilang kinabuhi. Mas na-broken pa manoon ang ilang pamilya kay ikumpara sa mga wala kayo'y kwarta. Sa to pa, dili issue ang kwarta. Okay? Dili issue ang kwarta, kung dili ang issue ang pagkuntinto. Kung walay pagkuntinto, wa gyud kalipay ang tao. Pero kung makuntinto siya, naa siya'y kalipay. Kung makuntinto siya, naa siya'y kalinaw. Okay, so inana, hopefully nga doon natin nakatunan ini nga sambingay. Sama sa atong sambingay karon. Ang usa ka pobre malinawon unta siya. Kaso lang ihatagan siya. Nahimong wa siya tulog. Okay? Natakdan siya sa nahitabo sa kinaya sa dato. Nga wa na siya kinatulgan, nabalaka siya kay tulison. So mao po nang nahitabo niya do. Giuli niya. But pasabot, kuntinto lang siya sa unsay naa niya. Wala na siya makinahanglan pa og kuan kay kung iya gitong gikinahanglan iyang huna-huna magubot man. Munang giuli dai na pagkaugma para peaceful ang iyang huna-huna. Okay? Kung makakwarta galing ta kana hinatagikan sa Ginoo. Pero kung ang atong huna-huna galabaw ra gyud para makakwarta kita, bahalag malayo sa Ginoo, muna iyon sa kadaghanan nga unahon nila ang mga butang, unahon nila pagpangita ang mga bahandi sa kalibutan. Unya wala nila hinumdumi nga nalayo na dai sila sa Ginoo. Muna hinungdan nga ang ending sa ilang life daghang mga kasamok ug kagul-anan. Kay nagtuo sila nga kung makaangko na sila daghang salapi, daghang bahandi, magtuo sila nga malipayo na ang ending niini. Pero kung ang bahandi nimo nakuha nimo nga nalayo hinungkas Ginoo, dili na makahatag nimo happy life sa ending. Pero pwede nato makuha nga happy ta bisan og daghan tag kwarta. Pwede nato na makuha nga malinawon ta bisan og dato ta. Kung ang ato ang kinabuhi naa sa presensya sa Ginoo. Kay ang presensya sa Ginoo muni maghatag og kontento sa tao. Okay? Hinumdumi ni ang presensya sa Ginoo muni maghatag og kontento sa tao. So dili sala nga madato ka, no? Kung nagtingwa karon nga madato, dili na sala. Apan nahimo na siyang sala kung ang imong pagtinguha nalayo ka sa Ginoo. Nahimo na siyang sala kung nadato ka nga pinaagi sa limbong na angkon nimo pero daghan pong sala o kalapasan nga imo ang nahimo tubangan sa Ginoo. Okay? So puli nga nasabtan lang nato ang mga sambingay. So kung na-bless ka niini nga sambingay, gihanyo ko ikaw sa pag-subscribe, pagsuporta sa atong channel o para ma-notify ka sa daghan natong mga video upload o sa mga sambingay. So ayaw kalimot sa pag-subscribe. Okay? Glory to God. God bless. Igsoon.